Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo nasab kamong pagadapiton sa pagpamating sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanginaot nga nakapagpahluna na kamo sa inyong tagsatag sa mga lingkuranan. Uban usab sa inyong tagsatag sa mga radio sets aron sa ingon niana mo inyong magamit sa hinigyon na karon sa pag paminaw nining higayon sa pagtuon atos mga kamaturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kani dili sa pako na Biblia. O kini nga tulumanon mabati ninyo sa Power Radio matag alas 7 kitas gabi mulong tadang sa alas 8 kagabihon. Og sa Balingasag sa Baykurat Radio FM mabati usab alas 8 hangtod alas 9 sa kagabihon og sa matag Domingo sa Radyo Ultra mabati usab magsugod sa alas 10 mulong hangtod sa alas 11 sa kabuntagon og ingon man usab sa RPN saksiyan og mabati usab mulantaw usab mabati kana matag alas matag Domingo kana magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon o sa pagkahapon aduna na say alas 5 paingon sa alas 6 sa sayong kagabion. O dinhi sa Visayas area dito sa Visayas area o dinhi sa Mindanao aduna kitay 23 na ka mga radio station. Din anaa ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og ninihigyo na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Sa gihapon kumusta? Kini sabi yung Evangelista Brother Ronaldo VP makig-uban karon akong mainiton nga mga pagpanimbaya sa tanan nga mga nagpaminaw karon labi na sa PBCM compound unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Henyo sa iyang kapikas Madam Gaga ug sa iyang pamilya mayong gabi mayong pagpaminaw og usab sa tanan nga mga sponsors kami kanunay walay puas nga nagpasalamat diin tungod sa inyong mga pagtabang kanunay kami nga nakapadayon ning maong tulumanon live na usab kita karon 97.9 Power Radio sa gikusgon sa mong signal kutob sa maabot kaninyo nga naminaw dili na lang mo tagsa-tagsaon tungod kay daghan kamo salamat usab og sa atong mga followers via YouTube og sa Facebook salamat usab sa inyong pagsuporta. Og aron sa pagpadayon sa paghisgod sa tema ihatag ko kamo sa kauban nga ministro. Og kamusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga gigsunan kini usab si Brother Romira Macamos katambayon usab karon sa pagkatud kaninyo sa kamaturan. Og karon sa dili pagdugay akong ibalik si Brother Hermogenes Macarayo aron sa paghisgot sa tema. Hinigyo na karon ang atong paghisgotan mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Ang kabahin mahitungod sa padayon nato nga pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bindilio. Tungod kay sa gikayon na nato kung kanus Asya dili mo hilabot sa PBCM o diha sabta magsugod po doktrina ang atong hisgutan pero kon aduna gyapon siya paghisgot sa mga programa niya kay kana siya suol-suol man na dunay Domingo nga dili siya mga take dunay Domingo nga hisgutan ikarga ginya ang PBCM sa iyahang programa so ingon na ana pod kung kanus aman siya nga mokarga sa iyang programa sa hisgutan niyang PBCM diha pod magsumikad duna gyoy may pagahimuon nga pagtubag kanunay sa iyang gipanghimo nga mga giluwatang pahayag. Labi na, gusto na mong balikan. Ang iyang giingon nga gusto siyang binagsakay, kay mato pa bagsak mag-economist Biblia. So, among ipadayag karon kung kinsa gi bagsak sa Biblia karon binagsakay man ka iyang gusto, so ato sang iplastardaan ang mga nakasulat sa balaang kasulatan. Bitanahon ta. Sa Biblia, dili ginoon malikayan tungod kay sa balaang kasulatan, aduna gyoy bugno sa pagtuo. Ngano man pagka naa kay baruganan do nagi mukuhit nimo so diha dayon mahitabo nga do nagi bugno labot sa pagtudaan panahon pas mga apostolis ni Kristo iplastar nato kay gusto man is Bindilio nga binagsakay nato sa Biblia so tanahon ta kisay bagsak karon ibagsak-bagsak tani karon tanahon tani karon
Biblia ang iyang gusto kay niingon man siya bagsak tas Biblia, so gamiton tang mga sitas Biblia tan-awon ta sa mga bagsak lang. Tanawon ta unsay prinsipyo ni Apostol Pablo day plastar sa nato, Brad Hernan. Basahon ta Brad Makarayo unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod sa 12 ang atong pagbasahon. Apan ikaw, o tao sa Dios, pahilayo nining tanan. Paningkamuti ang pagkamatarong, pagadiosnon, pagtuo, paghigugma, pagkamainantoson, pagkaagho, punto. Pakigbugno diha sa mayong bugno labot sa pagtuo. Padayon ni ang pagkupot sa dayong kinabuhi. Nga ngadto nini ginatawag ikaw ug ang imong gihimuan sa maong pagsugid sa tubangan sa daghang mga saksi. Oh, tuwa na. Sa nakasulat sa balaang kasulatan doon na giday bugno labot sa pagtuo. Mao na nga gumikan nga doon na tay pagtuo, katong wala po'y pagtuo mo gito siya ang mukuhit. Inana sistema. So ang mga naasab diya nga gikuhit o katopong nagkuhit doon na po'y pagtuo, ang pikas po, doon na po siya baruganan, nga diya po siya nagtuo. So, pag ang prinsipyo sa mga apostoles sa ilang panahon sa una, pag sila'y kuhiton, dili nila pasagdana. Ila ginang aksyonan. Nabasa bala ang kasulatan, Brad Rome, atong susyon ang nakasulat sa Biblia? Doon na gyud Brad Makarayo kining nakasulat sa Roma sa iyang kapitulo 14, bersikulo 16 naging dinhi. Busa ayaw ninyo tuguti nga panamastamasan pagsulti ang gipakamayo ninyo. O, tuwa na. Doon na giday giingon nga, doon na giday mukuhit. Sa panahon sa mga apostoles, buhi day pahayag sa apostol Pablo, ayaw tuguti. Nga doon ay manamas-tamas pagsulti sa mga butang nga ginapakamaayo ninyo. Pagbasahon na sa Bibliang Katoliko, Brad Hernan, giunsa na ng pagkasulat ang Roma 14:16. Brad Makarayo, basahon ta sa Bibliang Katoliko sumala sa sitas nga imong giingon sa 14:16 sa Bibliang Katoliko mao kini ang atong matagad. Ayaw itugot nga ang giila ninyong maayo. Tamayon sa uban mao kana Brad Makarayo. Oh, busa. Ang balaang kasulatan nagpahayag yun nga ayaw ninyo tuguti nga ang inyong ginapakamaayo yung sa pagsulti tamayon. Oh, sa ato pa dili patugutan nga ang ginapakamaayo tamayon. Busa doon na gid ay mutamay. Bisan pa ang katong nagbaton sa pagtuo o niyang ilang gituhan, ginapakamaayo nila ilang baruganan, pero doon na gitaw mukuhit ana. Panahon sa mga apostolis ni Kristo, matod pang Pablo, ayaw niyong itugot. Sa ato paaksyonan nila, sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, tanawon taman na karok, unsaon nila pag-aksyon na. Iplastar na to ni kay atong ipakita nining bindilyo, kay makigbinagsakay, kay mato pa niya bagsak man kas Biblia, so pamatundaan na itong wata mabagsak sa Biblia. Atong pamatun-an nga ang iyang prinsipyo baruganan kanang gipanulti mismo niya maunay nakapabagsak po niya. Tanawon tani karon kay iya matanggi pahimuta nga bagsak gyud kuno ta mura man isyag. Wa pagani ka kakita og unsag yoy lihok sa mga ministro sa BC mo ingon na kag bagsak kanang imo mga katarungan amo man ang ipabati karon sa unahan. Tanawon na tog kinsay mga bagsak karon. Sa diha nga sa ilang pagbaton sa pagtuo, sa ilang pagsunod sa atong Ginoo Kristo sa unang kapanahunan, doon na ba sila'y nasagumak, Brad Hernan, nga nihilabot yun nila o kung saang gibuhat sa mga naghilabot kanila sa ilang ginapakamaayo? Basahon ta Brad Makarayo ang Tesalonika kapitulo 2. Sa unang Tesalonika? Sa unang Tesalonika kapitulo 2, versikulo 2 ang atong pagbasahon Brad Makarayo. Nga dili unta dayon kamo matayog sa unang Tesalonika. Unang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 2. Sige, sa kapitulo 2 bersikulo 2. Oo. Apan kun sa unsang pagihuman kami magantos una og gipasipalahan ingon nga sa inyong nahibaluan sa Filipos kami nakabaton og kaisog pinaagi sa atong Dios nga isulti kaninyo ang maayong balita sa Dios uban ang hilabihang pakigbisog mao kana Brad Makarayo. Yun sa nila pagsulti niya? Atong subliyon Brad Makarayo aron sa pagpatinaw. Apan kun sa unsang paagi human kami magantos una sa una og ipasipalahan ingon sa inyong nahibaluan sa Pilipos kami nakabaton og kaisog pinaagi sa atong Dios nga isulti kaninyo ang maayong balita sa Dios uban sa hilabihang pakigbisog. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan ang giingon dai diha nga gipasipalahan dai sila. Na sa ilang pagsunod sa atong Ginoo Kristo gipasipalahan sila. Karon tan-aw nato sa Biblia. Brad Rumi,
sa gibasa ni Brother Hernan kaganiya sa unang Tesalonica 2 versikulo 2 gipasipalahan sila sa ilang pakigbisog sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia sa ilang pagsunod diha ni Kristo. Sa ubang translation sa Biblia giunsa na pagsulti kanang unang Tesalonica kapitulo 2 versikulo 2. Kay diha sa New World Translation gipasipalahan man sila. Ato lang basahon Brad Macarayo kining Bibliang Kristohanong Katilingban. Sige, basa na. Unang Tesalonica 2:2. o ingon ini Brad Macarayo ang nasitar ni mga sitas. Dihang gitamay o gibugal-bugalan mi sa Pilipos, sumala sa inyong nahibawan, misamot ang among kaligon nangahas kami. Pagpadayag kaninyo sa Ebanghelyo sa Dios, taliwala sa daghang panagsumpaki walay busa diha lang kutob sa gibasa sa nakasulat sa Biblia sa gibasa sa kaubang ministro giingon sa pagpahayag nga dihang gitamay o gibugal-bugalan kami sa Pilipos. Dito dahil sila sa Pilipos gibugal-bugalan dahil sila sa atong nabasa sa ilang taliwala sa ilang ebanghelyo, taliwala sa daghang panagsumpaki. Doon na dahil panagsumpaki dahil nga ilang na sagumak dahil sa unang panahon. Gibugal-bugalan sila. Unya dito sa New World Translation, ganiha, gipasipalahan sila. Busa doon na gidi ay, mo nang giingon nga, ang ilang ginapakamaayo, doon na gioy ni hilabot. Na doon na namastamas sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon gibugal-bugalan sila, tamay sila sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon kung atong susihon, asang dapita o unsang-unsang rason nga gibugal-bugalan o gitamay sila ni atong panahon o ni atong panahon nga nakigbisog sila sa ilang pagtuo diha sa atong Ginoo Kristo, Brad Hernan, kung atong susihon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Basahon ta Brad Macarayo ang ikaduhang Korinto kapitulo 6. Palihog pagbasa Santiago 2 versikulo Santiago 2 versikulo 7 sa ang buhing pulo nga Biblia. Ato kining matagad Brad Macarayo ang sa sitas nga imong giingon. Santiago kapitulo 2 versikulo 7 palihog pagbasa. Versikulo 7 ang atong pagbasahon mao kini ang atong matagad mga igsoon sa sitas nga gikaingon sa atong igsoon nga ministro. Santiago 2:7. Oo. Okay. Og kasagaran ra ba sila mao ang tigpasipala kang Hesukristo kansang halangdungalan inyong ginadala. Busa. Inyong gidala. Kung gipasipalahan sila sa ilang panahon sa unang kapanahonan, taliwala sa daghang panagkasumpaki. Doon na day mo sumpaki de sa ilaha di ay sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Asa dapit ang nagpasipala, nganong gipasipalahan sila, nakasagumak sila sa ilang pagpanghimatod sa atong Ginoo Kristo. Tungod kay sa ngalan nga nagpanghimatod sila sa atong Ginoo Kristo, giingon ni Apostol Santiago, og kasagaran ra ba sila mao ang tigpasipala kang Hesukristo kansang halangdong ngalan inyong gidala. Mao man ang giingon diha sa 2 Korinto 13:14 nga sila maong una nagpakaabot dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo ug sa Kolosas 1:27-28 ngalan ni Kristo ang atong ang ilang gidala. Busa niadtong unang kapanahonan sa ilang pagdala sa ngalan sa atong Ginoo Kristo, taliwala sa ilang pagpangimatod sa ngalan sa atong Ginoo Kristo, nakasagumak silang mga pagbiay-biay, mga pagbugal-bugal sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa, katong ilang ginapakamaayo, nga ilang nagidayo na hitabo nga bugno, tali sa pagtuo, sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sa ilang bugno, nga gidala, doon na sila gikuptan. Nga ilang hinagiban sa walang kamot o sa tuo nga kamot. Diin, kanang hinagiban nga ilang gikuptan, mugawas nga dili po na siya literal nga hinagiban. Atong tanawon sa balaang kasulatan, Brad Rumi, sa nakasulat sa Biblia, naabagyod sila hinagiban nga ilang gidala sa ilang pagpakigbugno sa unang panahon. Doon na gyud Brad Macarayo ato lang pagbasahon kining nakasulat sa ikaduhang Korinto sa iyang kapitulo 6 bersikulo 7 nagaingon dinhi. Sa sinultihan nga maminatudon ug sa gahom sa Dios pinaagi sa mga hinigiban sa pagkamatarong alang sa kamot nga tuo og sa wala.
Busa, doon na day sila hinagiban nga gikuptan day kuno sa sinultihang maminatud-on. Nag-iming siya daan og sinultihang maminatud-on. Sa hinagiban nga ilang gikuptan sa walang kamot og sa tuong kamot. Literal ba nga hinagiban ang ilang gidala, Brad Hernan, kung atong susyon ang nakasulat sa balaang Basahon kasulatan? ta Brad Makarayo ang ikaduhang Korinto sa kapitulo 10 bersikulo 3 hangtod sa 5 ang atong pagbasahon. Kay bisan tuod kami magagawi dinhi sa lawas kami wala magpakigubat pinasubay sa unod kay ang mga hinagiban sa among pagpakigubat dili man mga hinagiban sa unod kun dili tungod sa Dios makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang tanang mapahitas ong babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios nga ginabihag namo ang tanang mga pangunahon na aron kini magmasinugtanon kang Kristo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, naagyo di ay diha nga ang ila di ay pagpakigubat sa unod dili gubat sa unod hinagiban ginamit hinagiban sa unod kun dili ang ila di ay mga pangatarungan di ang ila di ay hinagiban di ay nga gikuptan sa ilang kamot nga wala o sa ilang tuo nga kamot ang mga katarungan di ay nila karon nilumpagay dito sa rason sa unang panahon. Kung basahon na sa ubang translisyon kining gitawag Biblia sa Kristohanong Katilingban, giingon na pagsulti ang gibasa ganiya sa kaubang ministro 10:3 man hangtod 5. Basahon na lang nako sa ikaduhang Korinto 10 bersikulo 4 hangtod bersikulo 5 giingon sa Biblia ang Kristohanong Katilingban. Ang among hinagiban dili tawhanon, apan salamat sa Dios, gamhanan alang sa pagguba ug mga kuta, mangguba mig mga katarungan ug mapahitas ong hunahuna sa ato pa giigo des nakasulat sa Biblia nga mangguba de kuno silag mga katarungan de kuno nga supak sa kaybalo sa Dios nga among gipugos ang tanang panabot sa pagsunod ni Kristo sa atong nabasa sa ilang panahon di ay sa pagpanghimato nila sa atong Ginoong Kristo panaos mga apostoles doon na di sila pakigbugno labot sa pagtuo ang ilang hinagiban mga katarungan di ay nilumpagay dito sa rason dito sa King James Version. Pagbasahon nato diri sa Bibliang Kristohanong Katilingban, mangguba mig mga katarungan sa ato pa ginubanay dito sa rason sa unang panahon. Kung basahon na kay diri sa Katilingban Kristohano dito sa King James Version gitawag nga nilumpagay sa rason. Dinhi sa nakasulat sa Bibliang Kristohanong Katilingban, mangguba mig mga katarungan sa ato pa gubuon nilang mga katarungan sa kaatbang. Pagbasahon ng ubang translisyon, giunsa na pagsulti, Brad Hernan, ang gibasa ko, ikaduhang Korinto 10:4-5. Basahon ta Brad Makarayo kining ang buhing polo nga Biblia sa maulamang gihapon nga sitas. Gigamit ko ang gamhanang hinagiban sa Dios nga dili binuwat sa tao aron sa paglaglag sa gahom ug sa kuta sa yawa. 5 mao kini ang hinagiban nga makalaglag sa matag hinambog nga pangatarungan batok sa kahibalo sa Dios ug sa matag babag nga maghikaw sa mga tao sa pagkaplag ni Kristo pinagi nining hinagiban mabihag ko ang mga masupilon o madala balik sa Dios aron mahimong mga tao kansang tingo sa kasing-kasing maulamang ang pagtuman kang Kristo. Doon na di ay ila di ay gisalmutan ang gubat sa unang panahon. Ang gubat nila bugno sa pagtuo, nilumpagay sa rason, matod pa ni Apostol Pablo King James Version, pag gibasas Bibliang Kristohanong Katilingban, gitawag og mangguba mig mga rason. Hain ang ilang rason gupon. Kadtong mga hinambog ng mga katarungan. Doon na po dahil gisagumak na ila sa una di katubang, hambugiro dahil po dahil sa unang mga kaatbang nila. Kung doon na pato'y rejustisyon sa una, grabing binakbakay sa iri. Ha? Wala istasyonan sa unang panahon. Kaya kung doon na pa istasyonan, grabe ang gibuhian nga mga rason sa mga apostolis sa atong Ginoong Kristo. Nilumpagay sa rason, ginubanay sa rason, sa mga taong hambugiro, mga tarungan nga ilang gikaatbang sa unang panahon. O dehe, karon kay gusto man ka, ikaw Bindilyo, gusto man ka kang makigbinagsakay des Biblia, sukdo na mong ginhawa mo. Ha? Sukdo na mong ginhawa mo. Ha? Ikaw pa'y nakapangahas nga niingon kang bagsak ang PBCM sa Biblia. Ngano? Ikaw ni pasar ka? Ha? Ako i-question mo. Ngano nakapasar ka? Ang mga ministro sa PBCM, imong gignan bagsak ang pangutana. Ato ning ipabati ang imong tingog. Ha? Ipabati tani. Kay gusto na mo ning balikan, kay gunubanay manis rason, gilumpagay manis rason, ug matod pa ni Pablo,
gilumpag, giguba na mo ang mga pangatarungan sa mga taong hambugiro nga nakikatbang na mo. Tanahon ta ning kinapayas. Muna gingon na to, may pay kapayas mala kay makaon pa, pero kining kapayasa, ambot na ni, makaon man ni. Tong paminawan. Paminawan ta! Niha! Bagsak daw mi sa Biblia. Pamatod igin karonado, ikaw mo pasar Biblia. Bagsakin mi, kay baasing karog. Kapila ka mabagsak, ibagsak yung kanamo sa Biblia. Paminhawi niyo? Santo, ang kinabuhi bisyoso, na tarong-tarong patang binawatan. Pero sa ito, wala mag-isipaw nila. Na, kani lagi ka magapugos, bisa pagkapila pa ka mangugat sa liog. Ngano? Sa imong pagtamay ni Master, sa pagbugal-bugal ni Master, bak-o pa na sa among pagdungog? Iliyoy! Giplastar bitaw namo ang sitas Biblia, ang mga apostolis, wala ba'y nasa gumak nila nga mga nagpasipala kanilang nagbugal-bugal bisan pasngalan sa atong Ginoong Kristo sa ilang panghimatuod ni gawas nga doon na sila paglumpag sa mga rason, doon na gani estilo sa ilang kaatbang sa una nga nang hilabot, nagbugal-bugal, nagtamay nila, nagpasipala nila, hinambog ang gibuhi ang ubang rason. Ato nang giplastar. Una mo ingong kag bagsak ang mga ministros sa Biblia, kana lang dan ngano masayra na muna. Niya mga has ka, so kay gipanghasan mo dawata unsay rason sa mga ministros pagtulon ang PBCM. Sa imong giingon nga bagsak mi sa Biblia, padayunan ta. Kay niya ang iyang giingog bagsak. Sa dili nga, unsa man matanga sa Dios Espiritu Santo. Namatay na niya ng pasya. Ano Diyos nga, bagsak sa Biblia na. Di natakot to, bagsak na yung mga PBCM sa Biblia ha. Tanawon tanig kinsay mga bagsak ron. Niadtong mga pipila ka mga Domingo kausa ka na mo ibagsak. Pero niining higayon na karon ibagsak-bagsak yung kanamo ginamit ang balaang kasulatan. Biblia tan-aon ta. Kung maingon gani kag bagsak ang kontra mo, sa ato pa ikaw pasar ka sa Biblia. Kay ikaw ni pasar sa Biblia, sa ato pa walay prinsipyo mong kasupak o kontradik sa Biblia. Kapangutana. Sa imong pag-ingon nga maayo pa kag binuhatan kay sa among magtutudlo mo ni gibalik-balik namo, dungagan pa namo ni og kulangan pa ka, dungagan pa namo ang pagkabagsak mo sa Biblia. Kay pamatud-an namo nga bagsak gyud ka sa Biblia. Na among gisukod ang ginhawa mo, gisugat namong ginhawa mo. Kay makigsinugatay man ka, makigbinagsakay man ka, makighinibog anay man diha ka. Kung kinsay nangabagsak sa Biblia, pamatud-an namong kadaghan gid ka nabagsak sa Biblia. Atong tan-awon, unang pagkabagsak, gidayo niya ang iyang kaugalingon. Unya sa Biblia, uyon ba ang Biblia nga ikaw mismo modayo sa Biblia? Dungagan ta pa ni karon. Daang tugon man ang basahon nato, gibalik-balik nato sa iri. Atong mga previous nga mga Domingo, atong dungagan karon. Sa bagong tugon gamiton ta na. Betan-awon ta kay mo lagi nato oras ray kuwang lagi nato. Tan-awon ta sa Biblia. Brad Rome, sa balaang kasulatan, pasar ba ang tao nga ikaw mismo mudaig sa imong kaugalingon o bagsak ka sa Biblia? Mabagsak iti si Binilio ni kasi siya may nagdagdayeg siyang kagulingon. Ato lang basahong kining nakasulat sa Proverbio. Sa iyang kapitulo 27, versikulo 2, nagingon din Padayga ang laing tao, mahitungod kanimo, ug dili ang imong kaugalingon nga baba, ang usa ka dumuluong, ug dili ang imong kaugalingon nga ngabil. Ang Biblia nag-ingon ba, Brad Rome, nga ikaw humaoy mudaig sa imong kaugalingon o ang laing tao mo'y padaygon? Ang laing tao gyud mo'y mudaygon ta. Sa ikasulti mo ni Bindilio, kay siya biniday siya kaugalingon, bagsak wala! Bagsak gyud. Mo nang purting bagsak ka. Zero ang agi. Itlog ang agi. Mo na giingon sa giingos panultiyon ba nga lukdog yapog kalbasa. Betan-aon tas bala ang kasulatan. Na ikaw mo ay nag-una nga niingong kag bagsak sa Biblia. Tanawon ta kung kinsay mga bagsak, sa mga bagsak lang. Sa daang tugon man na, bunggak na ang argumento ni Bindilio. Nakita na kung kinsay bagsak. Ang PBCM o siya? Siya nga nagdayo siyang kagalingon, bagsak. Sa iyang gisulti, nga bagsak mi, tanawa. Pagdayo pa niya daan, tagak na sa Biblia. Wa nakapasar. Pagtuon o gutrog, asa ka nagtuon pagkapastor. Tanawa sa ang imong sinultihan, o dili ba na mo kontradik sa Biblia? Tanawon ta. Sa balaang kasulatan. Aritas bagong tugon, tanawon ta. Sa balaang kasulatan, sa Biblia, sa bagong tugon,
Uyon ba nga ikaw mao ang magdaig sa imong kaugalingon, Brad Hernan, base sa bakba ni Apostol Pablo kung atong sundon ang mga gisulti ni Apostol nga si Pablo? Na Brad Makarayo, dili gud pwede kung atong kaugalingong bakba mo ipadaygon sa atong kaugalingon. Ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 18 ang atong pagabasahon sa Catholic Bible. Ang tao tinuod gayong dalaygon kung ang Ginoo mo'y magdaig kaniya, og dili siya ang magadaig sa iyang kaugalingon. Kung gusto gani kado, nga ikaw daygon kado, ayaw daygang kaugalingon mo, o gusto kang kahimutan kas Ginoo. Kay ang katong dalaygon nga tao, katong ang Ginoo nagdalayg, dili kay ikaw mismo magdalayg. Kisay nagsultis Pablo. Igun sa Pablo, di ba kauban mo pagto ang pangutana karon kay mato pa nimo kauban mo kung Pablo, kay Pablo nabantay magkag-adlaw pa ulay ingo ka. Ha? Ha! Na! Mauna karon. Na! Tanawon ta, ang gibasa mo, Brad Hernan, Catholic Bible man. Basahon ko nato sa ubang translation sa Biblia. Tanawon na po nato, nabi. O, direta sa Biblia nga Kristohanong katalingban, sa maulang manggihapon nga sitas, Brad Makarayo, o kini atong matagad. Dili ang nagdaig sa kaugalingon mo'y mauyunan, kundili ang gidaig sa Ginoo mao kana Pastor Bindilyo. Oh, mao na. Ang nakasulat sa balaang kasulatan nga ang gidaig di ay kadto di ay ang dili mo ang Ginoo gyud mo nagdaig, dili kay ikaw tao mo magdaig sa imong kaugalingon sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unya do ni pasar ka wala. Ha? Asay tinuod ninyo? Ha? Asay tinuod? Si Salomon may nagsulat sa proverbio. Ono-ono. Apangutana ang giingon ni Salomon matod pa sa nakasulat dito nga ang laing tao mo ipadaygon dili ikaw sa imong kaugalingon, ni pasar ka wala. Apangutana, nasayop ba si Salomon? Nasayop ba ang proverbio? Kung nasayop, ikaw na lang na husto. Na tanawa, una mga askang bagsak mis Biblia. Apangutana do, sa daang tugon bagsak na. Sa bagong tugon, ang pangutana, si kinsa mas Pablo, di ba alagad sa atong Ginoong Kristo? Magwawali sa atong Ginoong Kristo? Mabasa sa Biblia? Samtang ikaw nabasa na. May ikaw tinuod nga magwawali sa atong Ginoong Kristo? Wa para maka tubag ka na. Amo ra ba kang gi-question kay nakapapiki ra ba sa amo magtutudlo kay way mabasa nga tumas win sa Biblia? Niyan ingon ra ba kag genuine ka? Unya matod pa sa imong pagka-genuine nga ang genuine katong nga basa. Unya ang pangutana, nabasa na ka nga ikaw Mitchell Bindilyo genuine nga magwawali ni Kristo, para baka nakapamatuod na. Nakapamatuod na ka, wala. Pagklaro ba? Na, laing bagsak. Bagsak sa daang tugon, bagsak sa bagong tugon. Na, tanawa ron, kisa may nahustuan na, si Pablo o ikaw? Agoy, maora po ni, wak mo dawat sa tambag ni Pablo. Ang tambag ni Pablo, kinanglan ang Ginoo mo'y mudaig, ang laing tao mo dahil dili kay Ginoo o dili kay ikaw sa imong kaugalingon. Wala kay mot is Ginoo na. Ha! Niya ang pangutana karon. Ha? Do. Pasar do wala. Ha? Alanganin mo lagi, pas mo malaging agi lagi. Ha? Niya. Niya pa gamit na lagi ni. I-apply lagi ni. Kini ba ganahan ra bagin mi kay ani gyud. Ganahan gyud kay mi maminaw ani. Kini ba i-apply ba? I-apply pod ni pag may time kay para ba nga makabantay po ba o dili po malabanan sama ani karon nga nakigbinagsakay kas Biblia nakita bagsak. Oh. Surrender na sa hapon. Oh. Kahit pagpabutos armas Amerikano, mingon mo na yung armas Amerikano. Sure. Oh, pagkanindot ay. Hapon, pataka. Oh, mao na. Niya, apangutana, di halata kutob. Ang imong gi-idol ang armas Amerikano. Ha? Ang armas Amerikano. Ang buto, sure. Wa ka mo idol sa armas hapon kay mato pa nimo pataka karon dinhi na ta magtihigi ta be magtihigi kuno ta apang utana na may hinagiban ang mga apostol sa atong Ginoong Kristo ang ilang hinagiban mao ang mga katarungan asa man ang buka silang hinagiban dias baba mugawas ang katarungan karon pangutana dias baba mo nigawas ang katarungan mo nga imong ilumpag sa rasos mga ministros PBCM apang utana karon kinsa may naghambog sa kaugalingon. Ha? Di ba giingon sa panas mga apostolis na kasagumak sila sa mga taong hinambog ang mga katarungan? Nini pong panahon na karon nanghambog kag bagsak me. Huminhiman to, ikaw man rin nabagsak sa Biblia di ay. Na! Ingon ka kami bagsak. Ikaw man lagi nabagsak lagi sa Biblia. Niingon ang Biblia, laing tao padaygon, ngano ikaw may nagdaig sa kaugalingon mo, di ba bagsak ka? Hain may husto, ikaw nga nagdaig o ang Biblia nga nag-ingon, dili ikaw may mudaig.
Ada! Ug ikaw mo inahustuan nila paggamit ng Biblia sa iyong pagwali. Na! Tanawa lagi na ron, nagkaunsa na na. Muna giigon, mura man katong salida noong kumidi hinoon. Nga nagtion sa armas dito sa kontra. Daw be kay ang iyang bukas yung armas, nabaliko man na. Ni padulong man niya. Pag-abot na, pagpabutos siya naunay sa iyang bala. Maog yapon ang among kontra nga si Bindilyo. Siya nag-ingon bagsak mis Biblia, ang iyang gisulti, ni bumirang rapon niya. Dito rapon niya. Ni igo ang pagkabagsak sa Biblia. So, sangkaran ang ginhawa mo. Unang sangkad ha. Gingom ito na mo, gidungagan na mo. I-apply lagi na mo ang sure-sure. Ay, apply lagi ang sure-sure lagi. Ayaw lagi ng pataka-pataka lagi tira lagi dres amo. Tanawa di. Magsigig kasupal pa lang agi. Niya pa. Kinahanglan nga ang gisulti ni Pablo. Maunay awaton. Alang-alang man adto tanay mo awat. Bitanaw ta kuno sa Biblia kuno Brad Rome. Unsay tambag ni Pablo? Kinsay awaton? Be tanaw na to be. Si Bindilyo o ang gisulti ni Apostol Pablo tanaw ta be? Ito lang basahon Brad Makarayo kini kasulat sa ikaduang Korinto sa iyang kapitulo 11, bersikulo 1 nagayon dinhi. Kung makaantos pa lang unta kamo, uban kanako, sa usa ka diyutang binuang apan antusan ninyo, kini uban kanako. Sa nakasulat sa Biblia, ang gibasa mo, ang ikaduang Korinto, basaha ang nakasulat sa unang Korinto, kapitulo, mabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan sa ikaduang Korinto, unang Korinto 1, versikulo 11, palihog pagbasa. Ang gibasa mo kaganiha, ang ikaduang Korinto man, palihog pagbasa sa unang Korinto. Okay, tanaw na to. Unang Korinto. Sige. 11:1. Basa. Sige, tanaw na to. Sa nakasulat sa balaang kasulatan. Sige, plastar. Tanaw na to. O ingon ni Brad Makarayo. Magmawaton kamo ko kanako. Maingon nga ako nagamaawaton kang Kristo. Tuwa na! Nagmaawaton kamo kanako, sanglit ako nagmaawaton man kang Kristo. Kinanglan na awaton. Napagutada ka ron, nakaawat ka wala. Agoy, pagklaro ba? Bagsak gyapon. Bagsak gyapon. Pasar baga ka. Ay kung igna si Pablo mo ay nabagsak, ikaw mo ay nipasar. Agoy! Tanawang sinultihan ni Pablo, di ba? Tuan dito, ni kunik po dito sa gisultin, dito sa proverbio kaganiha. Nga kinanglan, laing tao mo padaygon, dili ikaw sa imong kagaligon. Unsay gi-explicar ni Pablo? Ang gikahimutan, katong gidalayag sa Ginoo, dili ka ikaw mo imong dayag sa imong kagaligon. Tanawa! Di nagkasumpaki na kamong Pablo karon. Neon sa pay gisulti, ingon ni Pablo, kinanglan magmawaton mo kanako, sanglit ako nagmawaton man kang Kristo. Sa to pa kanada yung prinsipyo ha? Dili na sa tao lang kundi sa Dios. Karon tanaw ta sa nakasulat sa balaang kasulatan, tanaw ta ni. Be, kay magmaawaton man ta sa gisulti ni Pablo kay siya nagmaawaton mas ato ni Kristo kay gusto man kaning tawhanag makibinagsakay des Biblia. So, ibagsak-bagsak ta ni. Tanaw ta. Ngayon mas Apostol Pablo nga kinanglan ang tao magmaawaton niya. Unsa ba ang usa sa mga sinultihan ni Pablo gipakita niyang sumbanan nga sundon sa tao o kana giawat po niya sa atong Ginoong Hesukristo? Brad Hernan. Basahon ta Brad Makarayo ang Efeso kapitulo 5 bersikulo 4 ang ato bagabasahon. Ayaw ninyo gawi ang kalawayan o ang sultig binuang o ang mahilas nga katistis mga butang kini nga dili angay kundi himua hino ninyo ang pagpasalamat. Mao kana Brad Makarayo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ang giingon day diha nga kinahanglan nga dili kuno nato gawion ang atong sinultihan kuno nga mahilas o binastos o malaway sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon, ang pangutana, kang Pablo man ang istorya. Una, nag-ingon siya, kinanglan nga dili ikaw mudaig sa imong kaugalingon, ingos Pablo. O si Bindilyo ni sopak na kay ngano man tungod kay siya mismo ni dag arang-arang pag binuhatan ana daig-daig nas kaugalingon. Niya ang pangutana karon. Nag-ingon pagis Pablo, ayaw niyo gawia ang masinultiang malaway. Nito man baka na Bindilyo? Biblia may atong gibasa karon kay makigbinagsakay man ka gusto mga kag binagsakay sa pakita na mong bagsak ka.
Ang gitambag ni Pablo, kinalan sundon kay giawat mo kuno na niya sa atong Ginoong Kristo. Unya karon ang giingon niya usas iyang gitambag, ayaw ninyo gawiang sinultiang mahilas. Ang pangutana, nganong nisulti ka man ani? Ha? Nganong nisulti ka ade? Sarito, iring niyo, sarito. Si Omar ka dito, mas iring niyo dito sa bugyo ba? O gusto pa sa pag-cheer apat? Do, pagklaro ba yan, do? Tanawa! Kapila na ka tagak! Kapila na ka! Wa mo pasar! Sa daang togon, pasmado! Sa bagong togon, pasmado! Nga na po'y lain, gipadayag ni Pablo, ayaw goyang sinultihan nga mahilas, nisulti ka to! Apagutana, katong gisulti mo, maayo to! Agoy, ang uban gani ga, drama gani sa telebisyon, ibutang man gani parental guidance, samtang ikaw, usa ka pastor, unya mo gamit ka ng sinultihan na? Agoy, pagklaro ba ya? Pagklaro do! Pagklaro ba? Tanawa ka ron! Wa na magkadimao! Hain mang imong rason ng i-idol mo, sure. Armas Amerikano, pataka man lagi. Tanawa ang agi, perminting takilid. Tanawa, wa mo pasar. Agoy, si Rubalan sa gapon. Og nag-eskwela pa di, balik-balik ka po sa agi, mauning rason, balik-balik sa agi. Na, bisag nga punggak ng argumento, hala sige yaw-yaw lagi aton. Na, ni tanahon tani karon be, basa. Sa Biblia, pasmado, wa ka pasar. Ang gingos Biblia, dili daigon, dili ikaw mo daig sa mga kaligon, laing tao pa daigon. Unya ang gingon ni Pablo, ang Ginoo mo daig, dili ka ikaw imo sa imong kagaligon, wa mo pasar. Ang gitambag na po ni Pablo, kinalan magmawaton mo kanako, kaya ako nagmawaton ni Kristo, ayaw mo pagsulting mahilas nga sinultian, nagsultis bindilyo bago pa lang atong gisulti. Kapasar wa. Brad Hernan, kapasar wala. Wala. Wa kapasar. Di man gani mo pasar sa ilang basahon? Ha? Tanawa gani ilang basahon, ni kunik. Sa giingon ni Pablo nga ayaw gawi ang sinultiang mahilas. Pero tanawa, usas mga prueba na Brad Hernan, ila bagyong basahon na bagyo sa basahon diha nila ni Bindilyo nga gipasunod sa tanan nga mga SDA nga. Kinanglan nga dili gawion ang sinultihang mahilas o binastos. Be, tanawon ta. Na Brad Bacarayo, basahon ta kining mga hitabo sa katapusang panahon nga din ang nagsulat nini si Ellen G. White, ila kining basahon sa pahina 75 mao kini ang atong matagad. Dili kita mo gamit og bastos nasukuha sa sinultihan ni Bindilyo. Og makapasakit nga mga pamahayag, dili kini tugutan sa atong balasahon. Palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. Tuana! Panas! Iris. Ngano? Asa gikuha? Dili magawi sa sinultiang binastos? Sa sulting bastos? Efeso 5, versikulo 4. Naay gitambag Pablo. Ayaw ninyo gawia ang sinultiang malaway. Una, pasar ang basahon. Ang dakong problema, kining na kasulod dia nga nahimong pastor dia sa SDA, nga maunis Bindilyo, tanawa ang gisulti, ni pasar wala. Agoy! Wa manggani mo pasar sa ilang basahon, Biblia na ba kahinoon? Ikaw maoy nanguna sa paghukom. Ha? Imong gi nang-underestimate ka sa PBCM. Bagsak sa Biblia. Karon pangutana, kinsay na bagsak? Wa mo pasar sa basahon. Ngano? Nakapasar ka sa mga panghitabo? Kinsa ning basahon? Ha? Unsa ka sa SDA? Di ba pastor? Question! Kay ikaw, pastor ka man. Nganong nagawi man ka sa sinultian nga dili maayo? Kung sa salida pa, gibutangan og parental guidance. Ngano mang gisupak mo na? Tanawa! Kinsa may wa kapasar? Ha? Una, sa basahon palang gani daan, ponggak ng argumento. Wa na mo pasar. Munay gigon, nasudlan gyud. Nakasulod gyud dia sa grupo nga unta gipasunod ni Mrs. White nga matod pa dili magsultig bastos pero nasudlan gyud sila. Nga mao ni si Mr. Bindilyo nga nakigharong sa mga ministros sa mga ministros PBCM diha sa eri, dinhi sa eri. Na tatawa niya. Unsa na? Wa pa ka mangahas nga nakaako pa kag ingon sa PBCM nga bagsak. So among gipadayag kung kapila ka mabagsak sa imong sinultihan. Sa imong sinultihan. Busa pagklaro ba? Kanang mga sinultihan ba nga walay bakak,
kanang sinultihan nga prangka-prangka ba og matinud-anon ba mura gipangita namo nga imong ipadayag sa ere. Ngano man tambag man ng Pablo nga kinahanglan magmawaton kamo kanako kaya ako nagmawaton man ni Kristo. Gawas nga nagpasunod si Pablo nga di ka magsultig binastos. Nagpadayag pa po si Apostol Pablo nga kinahanglan sa ilang panahon sila pagpamatuod. Matinud-anon sila, walay bakak nga mogawa sa ilang pagpamatuod o sa prueba Brad Hernan. Bitanahon ta. Basahon ta Brad Makarayo kining usa ka Biblia nga Kristohanong katilingban. Kay tanahon ta bindilyog ni pasar na ba pud ani? Oo. Kay gusto man gid niya sa di ay mamati. Kung siya ni pasar ba kay kita man kuno bagsak sa Biblia. Oo. Maora po ni bagsak karon sa Biblia kadi igon siya nga permanenteng igo ang atong paggamit og sitas haom para niya nga iyang kabagsakan sa iyang rason. Siya ra pwede sulod sa kabagsakan niya anak Brad Hernan. Ha? No, sige, basa. Unang Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 3 ang atong pagabasahon. Walay ilad o dautan o bakak ang among pagtulunan. Walay bakak. Oo. Ang pangutana. Nganong nisulti bang kado? Ha? Mitchell Bindilio paminaw ayaw pitok-pitok ang mata. Nag-igon. Ha? Ang inyong basahon. Dili magsultig binastos. Nganong nagsulti ka man atong imong gisulti kaganiha. Nagsulti ka. Unya do ni pasar ka. Ha? Way bakak kuno sa ilang pagpamatuod. Kung basahon sa ubang translisyon ang gibasa mo nga Biblia kaganiya Brad Hernan, ang gitawag man og Kristohanong katilingban. katilingban. Oo. Diya sa Bibliang Katoliko giunsa na pagsulti. Sige. Sa Bibliang Catholic Bible sa Kay katilingbang Kristohanon man imong gibasa ganiha sa Bibliang buhing Katoliko. pulong. Sa buhing pulong. Basaha ang nakasulat sa Biblia nakasulat sa Biblia Kristohanong Katilingban. Palihog pagbasa. Sige, basa. Ang unang Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 3. so atong sublion pagbasa Brad Makarayo ang sitas nga imong giingon mao kini nga walay ilad o dautan o bakak ang among pagtulunan mo kana sa ato pa walay bakak. Oo. May tanawon tabi sa ang pulong sa Dios. Tanaw na to Brad Rome. Ug yun sana pagsulti. O ingon niya ang atong pagabasahon sa ikaduhang Tesalonica Kapitulo Unang Tesalonica. Unang Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 3 atong pagabasahon. Busa inyong nakita nga wala kami magwali uban ang sayop nga mitubo o dautan nga katuyuan sa hunahuna prangka kayo kaming namulong apan matinud-anon. Busa, prangka kayo silang musulti sa ilang panahon. Matinud-anon sila. Laktod pa ka istorya, way bakak ang pangutan na karon, no? Kini naman pong laing tambag ni Pablo sa ilang pagsulti, gusto gikang mo pasar, tanaw na kung ni pasar bagyo ka. Muni giigod. O wala ka ba lecture, ani? Dinis mga ministro sa BCM. Sigurado na. Nga naman, kinira. Ang giigon sa balaang kasulatan, sa ilang pagwali way bakak. Sa ilang pagwali, prangka sila nga musulti, matinud-anon ang ilang sinultihan. Do, ikaw do, matinud-anon ka pirmi, do? Matinud-anon ka? Tan-aon ta. Ingon des Bindilio, pasar na kuha na. Ako na nang gipabate sa ere. Kamu mga ministros BBCM, pasar na kuha na. Nga naman, ako na nang gipadayag sa ere. O sa gipadayag na ko sa ere sa akong programa, tingog sa kamaturan, walay bakak sa akong programa. Paminawan ta. Kay wa, maniya, tanawon, mupasar gini sa iyang pagtuo. O na? Sa atong tanan, sa atong mga kagalaan, no? Kining inyong ubos nga igsoon, higalas kaninan, Brother Mitchell Bindilio, sa mag-asa, mag-ikuban usap kaninyo, kining matahong nga kagabihon. Sa tingog sa kamatuoran, usa ka tulumanon na wala niyo nagpahayag og mga bakat, kundi naaragyod sa balaan na kasulatan. Okay, diara ta kotob. Unsay gisulti niya? Usa ka programa, tingog sa kamaturan, dili bubakak, ang tanan nga pagtulunan naaраgyod sa balaang kasulatan. Pagkanindot,
Pagkanindot kayo pamation. Pasar na. Kung siya pasultihon, question, kinira. Sa imo mga sinultihan, pasar ka na? Pasar ka? Kay gusto man ka, kay nangahas ka sa pag-ingong bagsak sa ato pa, gamiton tang terminong bagsak. Tanawon tag kinsay na nga bagsak-bagsak. Na, tanawon ta ni ron. Niya, kanang imong gisulti nga batod pa nimo, di ka magbakak. Mukuha tas usa sa imong mga winalihan. O kinsa ni, o giunsa pagsulti. Kay di pa kuno sa bubakak. Tanawon ta, og di ba gyud siya mubakak sa iyang mga sulti. Unsay gisulti niya? Paminawan na to ha. Og unsay gisulti di mo ang imo prinsipyo. Kay di magkakamubakak, sukdo na mo ang di mo pagbakak. Kay basin din mo pasar na ka. Ha? Biblia? Punggak ang argumento. Sa basahon, nga mga panghitabo sa katapusang kapanahonan, punggak ang argumento mo. Wala mo pasar. Unsay imong gisulti? Niya, atong paminawan. Kay matod pala di mo. Wa man ka magbakak sa programa mo atong paminawan. Kinido, unsa man imong gisulti paminawa ha? Kani isyu mo lang. Wala ko nangatake ninyo. Sa itong mga friend na mga PBC. Tona, wala bago mga take ninyo. Friends, ato pa. Mga friends, higala gidi niya ang PBCM. Wa kuno mga take, nindot. Sakto to di ang programa dito sa gingon na katukunan niyang gisulti. Usa ka programa nga di magbakak. Haha, ato tanawon kay wa mo kuno sa mangilabot. Kay friends guguno niya ang mga ministros PBCM. Tanawon taning friends niya karon ha, ug iya usaon niya karon. Niya, wa man kuno niya, di man kuno sa mangilabot, di kuno sa mga take. Tanawon ta. Niya, paminaon ta. Wala na, gilit pitay ka lang mga kaigsuonan. Kamong naminaw karon, ato lang gitudlo, ato lang gipahaya. Nilikon pa ako dito mga kapong nagpista ko dili. Oo, kay friends good. Friends good na ba ni friends di ay nga imong kontrahon. Ha? Pero tanawon ta. Be balikan ta kay gusto tang mamatian ho. Wala na, gilit pitay ka lang mga kaigsuonan. Kamong naminaw karon, ato lang gitudlo, ato lang gipahaya. Nilikon pa ako dito mga kapong nagpista ko dili kontra. Wa ko di kontra direksyon. Ang akong gikontra lang. Dili niya kontra BBCM gid ha? Pero na ako na siya gikontra. Ang akong gikontra tanawa kinsa ni? Minawa. Doon sa anong doktrina na nakakalimaw na gitudlo mga kasama na si Tomas Iring ng Diyos Santo na ang kinabuhi bisyoso, madlungon na tanawa, di ara tagutob. Unsay gisulti niya? Higala niya ang PBCM. Wala niya atakiha. Wala niya hilabte. Pero tanawa, gi-atake niya. Si Master Tomas D. Eugenio Sr. Kansas Master Tomas D. Eugenio Sr. Founder sa PBCM. Question. Asay tinuod. Katong naingon kang wa nimo hilabte PBCM kay imong higala o kang imong giatake si Master. Asay tinuod na. Paglaro ba? Higala o dili? Kung higala di mo, nganong gilabhan nimo? Tanawa. Apagutana. Kinsa may nibagsak sa imong kaugalingon, di ba ikaw? Pila lagi ka buok Mitchell Bindilyo? Duha o isa? Kinsa tong Bindilyo nga nag-ingon nga di siya mga take? Og higala niya ang PBCM. Kinsa pod ang nag-ingon nga mas maayo pa sa binuhatan kay ni Master Tomas D. Sr. nga ang doktrina wa magkadimao? Kinsa tong Bindilyo ha? Kung moingon kag duha day ka buok Bindilyo nga parehog tingog. Ang tingog maura. Ang ngalan maura, pero ang sinultihan nagdiferensya. Ako sa kabindilyo, nag-ingon, di siya mga take, di siya mangilabot. Ako sa kabindilyo, nangatake sa PBCM, sa founder sa PBCM, Master Tomas D. Eugenio Sr. Kabang nangage. Tanawa. Do, unsa man? Niya, sangkara na. Niya pa gyud nindot kay gusto magkagikag binagsakay di ay sa Biblia. Ang giigon mo, wa kay gihilabtan. Tanawon ta? Wa kay gihilabtan. PBCM ra bang gikontra mo? Paminawan ta og PBCM ra ba ang gikontra? Paminawan na to kay wa man kuno say gihilabtan. Matod pang Pablo kanang sinultihan bang maminato doon ba way bakak? Ang pangutana, nagmatinud-anon ba kas gisulti nimo nga di ka mga take? Og di ka mga take sa PBCM man to. Granting without admitting, PBCM ra gikontra mo.
Ang pangutana, nganong kaparehos nimo nagwali sa atong Ginoong Kristo, nganong di panglabhan mo sa imong programa? Tanawon nato ha. Paminawan ta. Kay gusto man ka di ay kag binagsakay so tan-aon taning bagsak-bagsak nga imong gibuhat mismo pa sa imong sinultihan. Paminawan ta kay wa man ka kay gihilabdan. Tanaw na to. of the Catholic Church. Tuwa na, ni tingog na. Be, padayon ng tayang tingog. Ito tama ng mga protestant. At sa PBCM, consider sila protestant. Karga lagi nga pong PBCM lagi. Bisa pa lagi mga take na siglain lagi. Karga gini ng PBCM. O, sige. Katoliko. Oo. Ha? Kunya, ison, sila sa Dikipas Japon. Oo, tanawa. Tanan lagi nga. Ang ilang pagsimba atol Domingo, gilang paso lagi aning tawana bindil. Sos! Mo lagi ni giingon, kita, wala na to na ipabati tungod ko. Gisuko na tong ginhawa niya, tinuod ba iyang gisulti? Nga dili siya manghilabot. Wala siya gihilabtan. Ngano man ido? Ngano man Ya? Padayon ta. They are following of the law of Catholic Church. Ang sa gingon, sa Marcos 7:7 basa. Marcos 7:7 sa mga monita Biblia. Ang sa gingon. Okay, basa. Shite na yun. Kawan lamang ang ilang pagsimba ka na ko. Kay ilang itudlo nga balaod sa Diyos ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. O midugang si Jesus sa pag-ingon, ipasagdan ninyo ang mga sugo sa Diyos o mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan iya sa tao. Diar ta kotob. Unsay gisulti niya? Pagtulunan lamang hinimog tao. Tanan gawa sa iyaha. O niya ang pangutana karon, gikarga ni UPCM. Ang pangutana sa pagsulti mo, pagsimba kawang, nanghilabot ka wala. Nanghilabot ka wala. Beatong ipares ang unang Tesalonika, ang gibasa kaganiha dito, unang Tesalonika 2 versikulo 3. Nga matinud-anon nga sinultihan. Maoy giyong Pablo, kami prangka nga musulti, matinud-anon ming musulti, dili mo bakak. Ang pangutana, nganong bulag man ang imong baruganan na. Busa pa klaro sa sinultihan mo. Tanawa ang sinultihan mo, di ba wala magkadimaw? Ha? Niingon ka, gamatod pa nimo, di ka mangatake. Ngano nangatake man kas nagkalanaing baruganan? Ha? Busa tanawa, ang una ba yung gilabhan ba yan mo anak, kining gibabati ba yan na mo? Ikaw ra ba yan mo oy nisulod ra ba ani? Ikaw mo oy namulong ani? Ang imong gipamulong, ikaw ra po ni unay sa imong kagalingon. Muna giingon na mo, Bindilyo versus Bindilyo. Na, tanawa, na, mao lagi na, nga pagklaro, mao na giingon lagi na mo nga pagklaro ba kay dunay tao laging magpataka mo na klarong nagpatakag yaw-yaw. Nabas Biblia Brad Hernan nga dunay gitaw mo patakag yaw-yaw. Na Brad Bacarayo basahon ta kining panultihon kapitulo 12 bersikulo 18 sa Biblia lamang gihapon nga Katoliko mao kini nga atong matagad. Ang pagpatakag sulti makahimog lawom nga samad-sama sa espada. Apan ang mga pulong maalamon makaalim sa mga samad. Ang pagpataka kuno sulti makasamad-sama kuno sa espada kuno. Sa ato pa nga makasamad kanang sinultian mo tan-awa gani. Di ba batod pa nimo di ka mga take? Gipang laras-laras man lagi nimo ng mga baruganan lagi, gikarga nimong PBCM. Ha? Unya karon, mangita ka ug asa dapit ang makasamad sa imong sinultihan? Paminawan na to. Og wala ba'y makasamad aning sinultihan mo na pataka kag yaw-yaw? Wa man ka kay gihilabo tan-awa di ba purting baka ka? Baka kayo ang programa kuno niya. Puro sagig kuno. Nas Biblia. Wa kuno'y baka. Sa ato pa, Biblia. Doktrina ang yang atubangon. Pero tanawa, gipang laras-laras nga nagkalaing baruganan. Ha? Niya, tanawa. Unsay gis Biblia. Doon ay tao mapatakag sulti. Pero, sama sa espada nga nakataglawom samad. Tanawa gani. O di ba magkasama dag imong sinultihan? Tanaw na to ha. Paminawan na to. Unsay imong gigon. Niya, paminawan na to ni. Atong paminawan. Niya o. Tanaw tag di ba ni makasamad? Niyaw? Pinigutan ka rin mo kisi-kisi. Pinigutan ka rin mga kaisunan allergic na puno kasugo. Ang buklan. Tanawang sa matahong tanirin. Atong basahon. Anong Timoteo 6:14 basa? 6:14? Atong gi... Kuha na? Atong gi... Pabati. Pinigutan ka rin mo kisi-kisi. Pinigutan ka rin mga kaisunan allergic na puno kasugo. Ang buklan. Tanawang sa matahong tanirin. Atong basahon. Anong Timoteo 6:14 basa? 6:14? Ako magatugon kanimo nga imong patayan ng sugo nga maigawas kini sa buling o maigawas sa mga pagsaway
Tanawa! Do, unsa man na do? Di ba naghukom ka? Tanawa gani gisulti mo. Unya ang pangutana karon. Wala ka nang atake. Ha? Wala ka nang hilabot. Nakasamad ka wala. Tanawa konklusyon, impierno hunon. Tanawa ra. Agoy, pagklaro ba ya? Muna'y bungas magkahilabtonon. Tanawa lagi. Supalpa lang agi. Ha? Wala mi labot sa uban ng mga saon nila pagtubag. Ang amoa, kinira. Abong gi barugan ang side kay imong gikarga ang PBCM diha. Tanahon ta. Niya pa. Unsay gisulti mo? Agoy. Niingon ka, gabatod pa nimo. Kini pa Niya Ha? Imo para ba ning tulubagon? Mga kaigalaan o mga kaigsunan, atong tima sa nihanging Domingo, hisgotan na kini magwawali nga nagtudlo nga di nalapason, di na tumanon ang napulo kasugod mga gamulay ka mga contributors na mga kaigsunan nga sa pagdagsang sa kriminal. Nga naman, atong yung pangatutan sa nihanging Domingo na ang pagtuman sa napulo kasugod. Bisag diya lang takotob. Ang magwawali di ay gawas di ay niya. Nga katong nagwali, atol ang pagsimba adlaw Domingo, mao gito mga tao nga nakakontribute kuno og krimen kuno, ha? Ang pangutana karon, wa ka mauaw, Mitchell Bindilio? Ang mga tao relihiyoso, gitatsaran mo, ang diferensya ka na lang pagbantay sa napulo kasugo, nagka-diferensya na, pero ang sistema pagwali na gamit sa Biblia, nagwali sa atong Ginoong Kristo, ang pangutana, gilaras-laras ni mo ka ikaw retino, ano na makaako ka sa pag-ingon, nga matod pa ni mo, nakakontribute sila, ha? Usa sila sa naka-krimen sa atong nabas, sa imong gipayag, nabatian na to sa imong gisulti, luyo sa ilang pagkarelihiyoso, nagpasakop sila sa baruganan mo, mabitang mo gawas ka doon ay bugno sa pagtuo. Kaya doon naging mo kuhit, tanawa gani, di ba ikaw, nagsigig panguhit. Di lang kay PBCM lang imong gikuhit. Sa sahid sa PBCM, dilita. Wa ka mauwaw, nga kami nakakontribute mato pa na nimo sa krimen, ang question, kinira, unsa man ang Securities and Exchange Commission. Di ba ehensyas gobyerno din, dawaton ang tanang relihiyon, dawaton ang asosasyon, dawaton ang grupo, nga iparehistro, nagdepende o kana para bas kayuhan? Ha? Halos tanan nga nagamit sa Biblia, naggamit sa nga mga relihiyosong tao, nga imong gipangtatsaran, nga ilang pagwali, nakakontribute sila sa gitawag og krimen, naggamit sa Roma, Kapitulo 13, ato sa marais kay apikin ang oras, ha? Nagwali sila nga ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa yuta, sa pangakagamhanan, magpasakop sa pangakagamhanan sa yuta, nga gitukod sa Dios, sa atong gobyerno, magpasakop sa pangakagamhanan sa yuta. Ang question, kinira, gigamit man as nagkalain-laing baruganan. Sa ato pa di sila magsupak-supak, nga nakaako kapag sultiya na. Be, tanawon ko na to. Asa man kuno diha? Nga naa diha, nga baruganan nga gipriso na tungod kay naka-contribute sa krimen ang iyang relihiyon. Na? Biasa man po diya nga ikaw ray gialawod sa gobyerno po nang imo ra. Na wala. Ay pagklaro ba ya diya do? Pagklaro mo. Na tanawa lagi ron. Niya nagsugod mata ganiha alas City man nagsugod ta kaganiha alas 7:17 man. Apay pila ka minuto. Niya leader man ka, ha? Unsay tambag mo? Kini. Nasunod ba nimo ni? Niya, atong paminawan. Unsay tambag nimo? Di ka magbuat-buat istorya. Ha? Agoy, ang imo rabang tambag raba. Niya, paminawin tambag mo. Di ba mismo sa kagalingon mo, huwag ka mo tuman. Na! Pagkanindot sa tambag ni Bindilio. Ang tambag ni Bindilio, leader gani kasimbahan, pastor ka, di ka magbuhat-buhat ng istorya, magtumo-tumo ka. Ang pangutada ka ron. Siya'y nanambag, siya ra po'y supag-supak sa iyang tambag. Na, tanawa. Nag-ingon siya di ta magbuhat-buhat istorya, nagbuhat-buhat istorya. Oh? Kung naniingon siya, gamatog pa, di siya magbakak, di siya mga taki.
pwede pangatake sa ubang baruganan og diri sa PBCM. Tanawa. Unya ningon siya bagsak kuno sa Biblia, pag ingos Biblia ayaw daygay mong kaugalingon kundi laing tao padayga. Siya mismo ni daig sa Biblia, asayang kaugalingon. Tanawa ra kun ni tawada. Asa pa si Pablo nag-ingom nga kinala matinudaanon ng atong istorya. Niya matod pa prangkata dita magbaka. Ay nag-ingon siya. Gamatod pa na sayang pagsulti nag-ingon po Pablo, kinahanglan dita magamit og binastos nga sinultihan. Agoy, paglantaw-lantaw sab. Usay po na dahil mga drama diya sa television, kita na mo, parental guidance, kinanglan nga imo ng sundon Bindilyo. O wala pa ka, kinanglan magtuon ka na. Tunisa na. Tunisa. Busa mga kaygalaan o mga kaigsunan, o sa atong mga kaygalaan nga mga SD. Wala man nato ni ingon nga atong giatake ang SD ani, kundili si Bindilyo ra ang atong mobitaw nga. Wala pa ta magisgot doktrina. Wala ta magisgot doktrina kay wala pa mo touch Bindilyo ana. Pero ang iyang gikuan gisigi mamirsunal sa atong magtutudlo diri sa mga ministro sa BCM, ang iyang masinultihan ra ang atong gipagsabong. Makalaom si Bindilyo, malingaw gid siya nato. Lingawon po nato mga listeners nato. Kung ang atong listeners malingaw, siya pod lingawon gid po nato. Basta ipaniguro nato, malingaw gid siya sa atong estilo. Sa atong pagpamatuod kay ngano ang iyang sinultihan mismo siya ra po'y mounay siyang kaugalingon. Pamatud-an na mo kining prinsipyo Bindilyo versus Bindilyo. Pamatud-an na mo si Bindilyo ni sulti, si Bindilyo ni supak sa iyang gisulti. Wala naman kami oras mga kaigalan o mga kaigsunan. Sa ngalan na lang sa among balang magtutudlo Divine Master Tomas Nino Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugilio kini nga lagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo. O kani sab si Brother Romira Macamos. Kinasabi niyo sa Evangelista Brother Ronaldo Pepe ngayon, hangtod sa sunod nga gayon sa susamang takna ug istasyon, nakasalamat sa inyong pagpaminaw. Mayong gabi kanatong tanan.